Maayong hapon guys. So karon na ami diri sa Kinawi. So this time nagkuan mo may pag-abot na mo diri dayon nag-tanaw pod mi dito sa katong lot nga mo ang napalit diri. Nangutang mig lote diri sa Kinawi. Sa next nato nga vlog pon makabalik ta ako lang ikuan sa inyo, share sa inyo ha ang atong mga blessing. So nami karon diri sa Kinawi. Gahulat mi sa client kay napoy mo tanaw dito sa Blossom. So na dito si Papa ano? Dinire na si Ate. Tas lakan og kamera. Dayon silang mama o si ano is mami, ano is mama, mama. Wala akong naog. Mama. Gamay atong pananaw. So after dire mahuman ni kuan karon sa client pag viewing dito gahulat mi. Wanto mi sa kuan karon Chili's kanang kuan diri kanang sikat po diri nga brag tourist spot kananan diri sa So nice cream. Kiliog. So nice cream. Right, so kani celebration ni kuan ni celebration ni Kuya Angelo sa iyang birthday. So while waiting, mga sa daw silang ice cream. Dagdag sa ta. Naog. Pang client. No. Happy. What's yours? Na, ano ko dia stick. Uy, gilak. Lisa. Happy, come here. Kaya nagsira. Magpapalagay mo na. Happy, come here. May biscuit di kuan niya. Right. Right na ang client, guys. Tara. Alright na ang client. Pusit siya ni sa kuan. Area of responsibility. Hello guys, nami diri sa Chili's, diri sa Kiliog. Aswat pa ni Kuya sa iyahang birthday diri manuray na silang mama. Yun, papa. Aman ta dire. Asa yun dito? Ikaw mili. Tapit. Dito sulod mi namin. Sulod na yun. Life is better. Love. There, look that. Oh, nice kayo. Chili's. Where's Chili's? Hello, there's a car. Cute car. Oo.
Come. Here. Come. Let's go inside. Pool. Alright. Alright. Tami, dito Tami. Ata, dire. Ata, lapit mi. Maigo ata dire. Ari na ikuan dyan, magkuan long table sila. Kasi. Mau dyan na. Come, Labi. Love. Sure, Deron, ganang buwad. Ha? Isa daw? Yan guys, nanami diri sa Chili's, no? Alright. Sa ato di butang diri ang camera. Uy, not up. Not up. Pero tanaw sa kudako dito. Madam Agka ba Donatran? Uy. Donatran labi. Dere. Dere me. Bugnaw dire. Na? Na, na sila. Dire tao bugnaw dire. Ah. Tawag ka sa mama ka pasulod dire, apagawas dire. Sa dire ta kay murag dito sabak mo gud pon mi. Dire ta. Alright.
ribs. Sinigang. Ilang takabo? Sinigang na pork, 7. Rice? Yeah. Yan sila lola. Fried chicken, mga bata. Dapat yun ang matutawag ka na timba. Kuya, usahin mo kuya, lumpia. Ayaw, kukuran ni madagma na. Labi, do not run. Ano ka nyo? Labi, do not run. Ikaw pili, ibenti ka. Unahan. Pansit o tuwan, lumpia.
waiting sa among gi-order. So mag-picture-picture sa mi diri sa mga nindot nga mga quotes diri sulod sa. Sige, let's go. Right. Hindi ba sa pa-picture? Video picture na siya. Come, Kami! Kami! Bye! Bye! Cheese! Siya ko na yung kamera. Come here. Come! Chi! Come! Ayan. Come, dali! Ready, get set, go! Si Cheese! Ayun, say happy birthday, Kuya. Ready, go! Happy birthday, Kuya! Welcome to Chili's! Chili's! Yeah! Usaba, usaba. Ang susuwing ano kailangan. Dire, dire. Dire na po sa atuban, Kuya. Dali, dali. Ato na pong i-set up, guys. Set up na po na itong camera. Right. Bakit wala siyang ulo? Okay, salita. Sige. Teka pa, ano? Kita, nasud. Dagway, makita. Ano, Dili good? ka, dili ka. Pwede likod. Ano ako dito na Ano? Sige. Katak. Ready, get set, smile! Si Cheese. Hey, cheese. Say happy birthday, Kuya. Ready, go! Happy birthday, Kuya! Right, so yun. Nahuman na may picture niya, picture with video. Right. Yeah. Ako mag-picture mo ng chili sa dinatay. Okay. Pang-profile lugar. Si Mami po. Lahindot kay siya oh. Kada yun na yung mugunit kay itong dire man good. Gani. Ako na lang talaga eh. Picture ka ba? Alright, sige. 1, 2, 3. Video with picture. Right. Chili's. Ayan. Apil po ko. Dalawa lang. Video magod ni i-crop ko man siya. Dito, guys. Dito. Dati kay di ay. Nice. Nani oh ngit. Dito kay Night. Kanang life bitter and farm ano ngit siya. Dito gani kana para makita siya. Gawas. Right. Pero Nabi, at lumas ko na kasi. alright guys, the moment of truth. Alright. Happy birthday, Kuya. Oh, mo yun. Dalawa na magkuha ng isa. Oh. Dara ito ka, Kuya. Ito butang labo. Uy, gihutoy naman eh. Ano lagi grand labing? Do not run. Dito na, here, Kuya lang eh. Ay, boss. Ay. Pizza. Ayun.
Hello? Yes. For a while sa ato sa iyong Pila ka pinan. minutes mo ha? Mga 10 na ba? Yes, here. That's it. Ako, tintang ka na. Namoy ko, answer later. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, tapos mo kuya, come. Ayan, mag-blow ka siya, okay? Come. Yay! Blow ka, okay? Yes. Wait ha, magpagkantap later ha. Blow mo ni kuya ha. Alright, so wala tang namin isa ka order din mag-start na dayon mi karon, no? Mag-blow si kuya sa kanang yahang cake together ng mama, papa, ate, and Labi. Alright. Wala po glasses bag. Pag cheese lang. Ako pinili. Ako. Wala po glasses. Blue. Blue. Doubt na mukha. Blue. Blue, Gavin. Blue. Dugang siya. Kaya mura gagamayan daw siya. Ay, nata? Ha? Hindi, bukan na nakakanta dahil sa kaya video ko. Sige na. Okay. Lakpan kay kuya. Wait sa na. Sing sa. Sing ka tala. Ready. Ready. Go. Happy birthday kuya. Happy birthday kuya. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday kuya. Oh yeah. Mag-pray sa ta. So, pray sa ta. Dear Lord, thank you so much, Lord, sa opportunity na iatag today. Sa birthday ni Kuya, salamat kay Ginoo sa inyong kayo. Bukman, ng iatag sa mga, sa mga pamilya. Kauban nilang mama, o papa si Wade, sa kanyang anak, na si Mami. Kami nga nakakaroon din rin organ, nagtigom o nagsadya o naglipay sa birthday ni Kuya. Hinaot pa nga tagan mo si Kuya o pasko sa panglawas o sa kanunay magkapadayon sa pag-eskwela. Mahimo siyang buutang nga anak, ubay sa maayong dalan, diya sa mga tiilan, amahan. Salamat tayo sa tanan nga karong gabi na mag-celebrate ni sa birthday ni Kuya. Kung tanan amahan, wala ikaw sa mga Kuya. Salamatan kini. In Jesus' name I pray. Amen. Happy birthday! Hey! Ha? Ano ba? Tao sa... Sige na. Let's eat. Diyan na lang namin. Kaya sige magagamit. Chicken. Masih ganahan sa ng chicken. Alright. So, chibog na guys. Chibog.